Sa imong kinabuhi adunay mga pagsulay, kisakit ba ikaw ug napuno sa pagsuway? Kibati mo ba ang kalisod? Nagaantos ba ikaw gayon? Ang mga pagsulay na niabot sa kinabuhi mo, naghatag pagkaluya o pabag sa imong pagtuo. Apan igsuon ko ayaw lamang kabalaka, tuon lang kang Jesus, itugyan ang tanan.